niya sa klase, nalingat sa hangin, murag walay nahitabo. Unsay lesson gani-gani na, pero katawaray tubag sa silingan sa lingkuranan. Gadrowing ra sa notebook, nagunsaman mo diri, murang piyesta kada adlaw. Wako kasunod, promise, pero kusog kaayo istorya sa likod. Di ka bantay sa oras. Chika, chika ra perme sa bangko, lami kaayo tabi pero bagsak ang kwarto. Chika, murag walay ugma ang storya, puwerte ni mong busy sa walay assignment. Huy! Unsay gidiskus sa maestra, na ay quiz na ay papel nga ipasa, classmate ni turo ragluyo. Diriyaman mi nagunsa, selfie post dayon sa wall. Naigo siya sa katawa, pero nahadlok sa grado nga hinay kayog sa ka. Sunod, maminaw na jud ko, pero niglupat na sad ang istorya sa pikas nga lugo. Chika, chika ra perme sa bangko, lami kaayog tabi pero bagsak ang kwarto. Chika, murag walay ugma ang storya, puwerte ni mong busy sa walay assignment. Kami nanggon, iba, di man taganahan mag-usa sa makeup class. Unsa man, maminaw na ta, oy, unya na ng chika, human na ang class.